Balik mga kapuso din sa GMA Regional TV Live. Issue sa public transport ang atong hisgutan karong buntaga mga kapuso. Makabiyahe na bagyod kining mga jeepneys ug mga multicab vis-a-vis ining mga public buses nga gipabiyahe gipadagan karon sa makadalanan. Makauban nato mga kapuso ang Regional Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, retired Colonel Eduardo Montealto Jr. Good morning, RD. Good morning sa tanang tigpaminaw sa atong GMA. Daghang salamat sa pag-uban kanamo, RD. First up, RD, unsa na estado sa atong mga public transport nga gipadagan sa kadalanan karong panahon, RD? So far ang hierarchy nato no na implement na ginato, na deploy nato ang mga buses. So ang buses nato for provincial route mag-start sa north, mag-start sa Consolacion, sa south, start sa Talisay. Kung nasa tayo mga basis karon nga deployed sa Lapu-Lapu City kay GCQ man. So ang duha na nato ka cities kining Mandawi ug Cebu, ECQ pa wala pa nakasulod diha ng mga pangpublikong sakyanan. How kaning sa mga buses RD nga atong gipabiyahe Consolacion paingon norte o Talisay paingon south, may patuban man gyud ta, may balhin ta sa atong mga terminal tungod sa atong mga palisiya, RD. Unsa mahitabo ani sa ilang pagbiyahe sa mga kalungsuran, RD? Moagi ba gyud ni og stop, bus stop sa kada lungsod, kada LGU or kada city nga iyang agian, or lahos-lahos ra ba gyud ni ang biyahe sa tanan nga mga pasahero po nato, RD? Sa province no, makadiretso lang sila kay di allow man kada LGU na maka-cross border. So every LGU or every towns punong ang atong mga buses para mag-pick up o drop o pasahero. Ang atong mga buses na initial nga na-deploy karon puro rin siya non-aircon. Alright. Arito sa issue sa mga jeepneys, RD, daghan ang nangutana kanus man ni makabalik og biyahe o makabalik pa ba og biyahe ni atong mga PUJs. So kaning atong mga POJ no, traditional POJ siguro na imong ipasabot, doon na magutay hierarchy na ginasunod. Mo nini ang una natong i-deploy mo ni ang mga buses. Then mosunod ana ang mga modernized jeepney. No, katong tatko. Then ang sunod ana mo na ning UV Express. Okay. So kana na yung traditional jeepney. Pasabot ani kung magkulang ani nga atong rationalized routes, moabot kita nga mabalik mapadagan nato as last nga priority mo ning traditional jeepney. Kay atong hibawon rationalize na ni atong ruta kan karon dayon ato kung mga ang demand dili na pud ni parehas sa demand sa una. So mo ni nga ato lang ning rationalize, equate na to against demand and siguro kung kulang mo na yun, daghan na giging mabalik na mga establishment o mga industries, that's the time nga ato na pong i-allow mahatagan special permit ang traditional jeepney. Lately, nakanotice ang among news team nga nagbiyahe pod ang mga multicabs na RD sa Lapu-Lapu, although doon na ba ni permiso gikan sa LTFRB? Sa tinuod lang kanang mga multicabs o mga uban nga traditional jeepney sa Lapu-Lapu, wala na special permit gikan sa LTFRB. So kanang ilaha murag take the risk lang kung madakpan sila, wa kitay mahimo ana no kay madakpan ta 5,000 ang multa, dayon the first offense, second offense is 10,000, third offense is 15,000 ang cancellation of franchises. Kana na magod mo nang naulahi og tugot nato ang multicab or traditional jeepney kay dili nato ma-implement or dili nato ma-observe ang social distancing, ang tanan nga health protocol murag dili ginato ma-implement na kay makita nato nagdugpol kay ng tuhod bisan pa og maglagyo ay na ang mga pasahero tungod sa diagonal. Siyempre magtanaw ka sa kalsada, mahitabo gyud nga magpikit mo. So maglisod ta og implement. Gawas lang kung ila ginang butangan og mga
i-reconfigure siguro nila butangan og barrier sa tunga ug kada lingkuran doon na gyoy planan nga dili sila magkadikit. Unang kutob sa atong mahimo, unahon ginato nini ang ma-observe ginato ang social distancing. Bisan kung doon na sila existing nga franchise RD, makinahanglan gyapon og special permit gikan sa iyong office. Yes, kay wala pa na-lift ang suspension of public transportation operations. Every time na doon na tayo ipagawas ng sakyanan, doon na gina-special permit para makita gid sa kami, makita na mo nga nag-implement yun sa tanan nga mitigating measure para in health protocol. But in other areas sa country, RD, we're seeing mga pictures sa ubang mga jeepneys nga nag-implement na sila og spacing, doon na nagali kaning mga murag mga boxes nga adto na lang muhulog sa pamiliti, pliti, bale. Dili na to ni siya pwedeng ma-implement sa dinhi sa Sugbo, RD? Sa pagkakaroon dili gina siya makabiyahe. Pero mas maayo na ilang gibuhat para ready na sila kung sa panahon nga kulangon gina atong pagputik ng sakyanan. That's the time nga ato na silang i-allow. Mas maayo na, ready lang. RD ta kadyot sa plitihan, RD, kaya atong mga public PUVs karong panahona, katunga naman gyud sa ilang capacity ang bali ang ilang pwedeng makarga tungod ani atong pagpatuman sa physical distancing. Allowed na ni sila nga mo umento sa plitihan or same ra ba gyud before COVID days, RD? Naatay standardization sa atong plitihan. Dili gina siya matawag og increase kay atong level pareha sa NCR ang atong pamasahe karon. Medyo diferensya ni sa daan na atong naandan dinhi, pero karon standardized pasabot ani nationwide pare-pareho na taog pamasahe. Pananglitan ani na airport bus. Atong first 5 kilometers is 11 pesos. Ang succeeding is 1 peso and 85 centavos. Nga na ang kalainan sa una. So, dili ginato ni matawag na increase. Gamay rin siya o diferensya. So, nasabtan ko nato morning bus yun kay pwede silang makakarga o daghan-daghan. Siguro maka-break even sila or gamay ginansya lang. Kaya kung kinini ang mga PJ, multicab, kinini ang UV Express, malugi sila gamay magigayo ang makarga nato. Ani atong social distancing. I'll give you this kahigayunan, RD, aron makahatag ka og mensahe sa atong mga kaigsuonan karon, maminaw sila ninyo gikan si LTFRB unsay gusto ipaambit nimo sa katawhan. Sa atong transport sector ug sa atong mga pasahero, among giauhab ang pasensya. Nagbalon kita og dako-dako nga pasensya ni Kayo na kay niata sa atong ipadulungan nga new normal. Dili gid sa normal. Ang atong behavior sa una ato yung usabon nga door to door kinahanglan nagulat ta tungod sa imong balay, nagulat ta sa sakyanan karon. Wantos kita kay tunay designated stop. Dito ra ta mosakay. So, unay kausaban. Mas maayo nini ang maanad ta ni ini kay aron usa punta nga makatabang kay ang usa sa mga factors biya sa atong trapiko nga heavy traffic sa una kita biya kung masakayay. So among giawhag magtinabangay ta para mulampos kita sa atong pangandoy balik na kita sa normal ginatong kinabuhi. Daghang salamat. Daghang kay salamat sa kahigayunan karong buntaga, LTFRB 7 Regional Director Eduardo Monte Alto Jr.